Okay, maing mudto na po kinatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Ano na punta mga galan, hindi nga itong turmanon, ganginan, COA, Katekisis on air, ug ako lang gihapon kining inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abino adlaw na usab karon nga Lunes ba dili. Miyerkules na naun sa mapong Lunes pa man adlaw karong Miyerkules. Pizza 18 na kini sa bulan sa Pebrero. Oy, mayong kumusta na mahingala na hapit ng Marso. Pag-abot sa Marso, closing month na. Mga bata na to, relax and say relax and see your cellphone. Yan ang na, relax and see a movie. Relax and see your cell phones and play your cell phones, no? Gitawag na ito relax and play with your cellphone. Ayan, no? Muna ilang ipanghimo sa mga bata ron mga higala. Cellphone may ilahang kalingawan. Nahalanaw, may muto na kanatong tanan, mga higala, na kinaot kita nga anak kitang tanan, sa mayang pangluwas, walay ubo, walay hilanat, walay sipon, wala tanan. Pero naginhawa pa. No, adlaw karon nga Miyerkules, pizza 18 na kini sa bulan sa Pebrero. Hala, no? Abino dito maglangan, mga higala, ari kita sa ato nga CBCP News, Balitang Simbahan, ini kamudtuhon. CBCP, matud pa, Bishop Julito B. Cortez, ang chairman sa Episcopal Commission for the Retired, Sick, and Elderly Priests, nagkanayon, aging, illness, and don't end priesthood. Matud pa ni Bishop Julito B. Cortez, which is tinuod. Wala mawala ang among pagkapari human nga kami retire. Ano, bisan tuod kung wala na kami sa matud pa parish administration, pero padayon pagyugihapon kami sa amo ang pagpangalagad. Muna ginaingon nga till the last drop of our blood. Ayan, no? Hangtod sa katapusang dugo, tulo sa among dugo, mamatay kami nga nagsulob sa among sutana. Ayan, sa ito pa, namatay kami gihapon sa pagpangalagad. Balita mga gikan sa Vatican. Typhoon in Madagascar na itong nakalabayang simana, nakakutlo kini og 48 ka kinabuhi. O gani, adunay napulong unom ka mga kabalayan o mga pamilya nga na-displaced. O padayon karon ang ato ang Santo Papa sa iyahang pag-ampo alang sa mga nahimong biktima sa nahimong bagyo dito sa Madagascar. Nanawagan usab si Pope Leo XIV ug pag-ampo gikan sa tanang katawhan nga matuuhon alang sa kaluwasan sa kalag sa mga nangamatay ug matud pa kaayuhan usab sa 16 ka pamilya nga matud pa na nawani ang diha sa ilahang pamilya sa ilahang tagsa-tagsa ka mga panimalay tungod sa matud pa grabe nga bagyo nga miigo sa nasangpit nga dapit. Maukad to mahigala mga balitang simbahano ni ining kabudtuhon ug padayon kita sa atuang mga pagpangalagad. Okay, no? Arita manghigala sa atuang Saint of the Day, pizza 18 ang atoa karon nga santo mao si Blessed John of Fiesole. Natawo kini si Blessed John of Fiesole ni adtong tuig 1400 ug namatay ni adtong 1455. No, sa ato pa 55 years old siya namatay, no? Unya natawo siya dito sa Florence, Italy. Took up painting as a young boy, joined the Dominicans at about age 20 and mastered his talent in painting, even Michelangelo admired his talent. Masterpieces. Ang iyahang mga masterpieces mao ang Annunciation and Descent from the Cross. Dito kini siya nagpuyo sa monastery of San Marcos in Florence and acquired leadership within Dominican order. Sa ato pa usa kini siya sa mga bantugan nga mga Dominikano nga nakabaton
sa abilidad sa pagpamintal, painting. Maugad to mga higala mga balitang simbahano ni ini kabuntuhon o padayon kita sa ato ang pagpangalagat. Bino, ari na ta mahigala sa atong ginagmayang mga pagtulunan. Pader, siya naman po yung problema. Bakit kwarta? Parehos ta. Yung pader, sa may problema na wala kay kwarta? Wala pader. Parehos ta. Abino, pader, nangutana din. Nganong kitang Katoliko magpaampo mangyudta sa mga santos? Ngano man di ay ug direct to God rata. Pwede ra ba di na? Pwede kayo. No, pero kung atong basahon sa Episo Kapitulo 6 versikulo 19, si San Pablo nagkanayon, no? Ug pagampo usab kamo alang kanako aron ang Dios maghatag kanako mensahe sa akong pagwali ug aron magsulti ako sa walay kahadlok sa tinago nga ebanghelyo. Sato pa mismo manggani si San Pablo nga usa na gani kini ka santos matud pa nagpaampo man gani. Ato kanang mabasa sa Episo Kapitulo 6 versikulo 19. So si kuan man gani si kining San Pablo nagpaampo man gani, munang kita pod mapaampo pud ta, no? Gani lain nga example mahigala nga nangayo gyud pagtabang katubi taong kasal sa kana nga diin ang mga tagtungod sa kasal nga doon naman lagi problema kay wala na sila inugdalit nga bino, miduol sila kang Mama Mary ug si Mama Mary maoy mihangyo sa iyang anak nga dunay problema ang kanang tagtungod sa kasal ug natabangan gyud. Sato pa wala sila mo direct ni Kristo ingon, no? Niagi sila kang Mama Mary. Sato pa duna gyud poy, duna po gyoy kapuslanan nga moagi pata sa mga santo, mga santa, no? Kay sa kasal sa Kana, nganong wa man sila nilahos ni Kristo? Nganong niagi pa man sila ni Mama Mary? Ya si Mama Mary wala pon magdumili pagtabang, iyag yung gitabangan, no? Sumuna nga dili pag gyud ingon nga kitang gitawag na tugdautan kung magpaampo kita, no? Gani sa Episo Kapitulo 6 versikulo 18, no, niingon si San Pablo, buhata kining tanan diha sa pagampo ug pangayo kamo kanunay pinaagi sa espiritu tungod niini pagbantay kamo ug ayaw gayud paglunga pagampo alang sa tibuok katawhan sa Dios. No, niingon mo gani, no? Ayaw kamo paglunga pagampo alang sa tibuok katawhan sa Dios. Ato pa magampo, ampo paampo ta, no? O gani sa Roma sa sulat ni San Pablo nga taga Roma Kapitulo 5 versikulo 31, si San Pablo, ha, no, santo na siya, no? Niingon pa magani pagampo kamo nga panalibdan ako gikan sa mga dili matinuohon dito sa Hudiya ug nga ang akong pag-alaga sa Jerusalem dawaton unta sa katawhan sa Dios dito. Ato pa nagpaampo gani si San Pablo ag kita na. Ayan, no? So muna nga magpaampo punta sa mga pantong ato apan na sa langit. Kay Father, pasabta kunomi kun unsay ipasabot niya ng annulment of marriage. Ayan, no? Bino ato sa ning ining lesson, ha. Aron nga medyo lalom-lalom og jutay, no? Aron medyo may pagka-class pud gamay. Annulment is the recognition by the church based on evidence given that a valid Catholic marriage since sometimes essential was lacking. No, sa ato pa lacking di ay, no, a valid Catholic marriage was lacking. This of course requires proof that must be presented and then considered. This involved matters of great importance, and the church such to uphold the gravity of vows that are made, showing compassion to the individuals who seek annulments, balanced with the common good, the reality of sacraments, and what suffice there. The happiness of certain individuals cannot be the church only concern. Pastoral process involves must be necessarily through and careful. O sa ato pa
kanang annulment of marriage ang kuan gyud ana ang proseso ana is i-dig up no ang kanang pag-ila aron ang usa ka marriage ingdo nato nga wala nahitabo no nag-ipon sila apan wala di sila makasal isip bana og asawa mura sila gikasal pero wala di ay no mao kanay tumong sa annulment of marriage. In other words, that a valid Catholic marriage since something essential was lacking. Sa ato pa ang kaminyoon nga giila dili di ay kini balido. No munay i-prove sa kanang annulment court, no? Ato pa i-prove yun na sa annulment court pinaagi usab sa nagkalain-lain nga mga ebidensya nga wala gyud sila sa tinud-anay lang makasal. No, for example, ang usa sa mga partners sa gikasal wa pa sa eksaktong edad nga 18 years old. Gikasal siya 17 pa ang mao nga lalaki o babae. Unya kay ang requirement sa atong balaod legal, no, sa simbahan 18 man gyud unya kay ang usa 17 man. In other words, dili di ay valido ang ilahang kasal sulod sukad pa sa sinugdan ug busa kung nga patulaan nga tinuod kini pwede nga itong ipaanula or ipakawalang kanang gitawag natong walay kapuslanan. No, ang ilahang kasal walay kamatuoran o walay kapuslanan. Klaro? O sa to pa ang ilahang basihan ana ang katong unang kasal. Kung ang unang kasal dili gani valido hangtod karon na hangtod sa karon gulang-gulang na sila pwede pagyapong ideklara nga sa tinud-anay lang wala gyud dili valido ang ilang kasal sa una. Klaro? Okay, another question. Kining Father, what are the grounds for annulment in Catholic Church? According to Canon 1095-10, inefficient use of reason. Sa ato pa kanang underage pa 16-17 pa kulang pa na siya kanang gitawag natong sufficient use of reason. Pwede ra na siyang naggamhan ra sa iyahang kuan gitawag nato gibati pero dili pa gyud kasaligan ang iyahang hukom. Number 2, kanang grave lack of discretionary judgment concerning matrimonial rights and duties. That is Canon 1095-20. Sa ato pa, wala gyud taon siya kalibutan nga ang iyahabang lack of discretionary judgment. Kulang gyud siya kahibalo kung unsa kining iyang gisudlan. Sa ato pa, medyo siguro dunay gamay nga kakulangon sa panimuot o kulang baka sa edad o wala pa bala kung unsa gyud ay ning iyang asawa bana panalitan wala siya kabalo nga ang iyahang bana dili di ay makaanak. That is that is one of the grounds of annulment of marriage o baka ang bana wala siya makabalo nga ang iyahang kanang asawa dili di ay makaanak. Nakabalo mismo ang asawa pero wala lang gyud niya sultihi. It is again a ground for annulment. That is according to 1096.1. No? Sa ito pa imong gilimod-limod ba? Gilimod-limod. O pagka wala ni mo sultihi nga naa kay venereal disease. Muna nga natakda na hinuon imuhang partner. Pwede na nga gawa na siya. Kanang gitawag to ground for annulment. No? Kanang inaana, no? Kanang duna ba'y gitawag nato sa in English o kana bang kakulangan sa kahibalo o baka psychic natured incapacity to assume marital obligations. That is according to 1095. Sa ito pa, kana bang nahibawan nga sa ilang kaminyoon, no, sa ulahina nga nahibawan, no? Ulahina nga nahibawan nga doon na di ay gitawag na itong problema sa pangisip ng imong bana, imong asawa, no, nga kuan di ay kanang medyo kulang po din taon po sa panimuot ba kana bang dili pa
dili bitaw pa siya stable sa iyang hunahuna, no? Ato pa dunay gamay nga baton pa insanity, no? Pwede na siya, no? Kanang iyong kanga karon pa mong kabalo nga problema dahil siya siyahang kuan panghuna-huna sumuna nga akong mo apply ko annulment kay dili man ko pwedeng mo ipon aning tawhana kay kulang man siya sa buot kanang bitong dunay siya gamay ba nga problema sa utok nya basin hinuon niya og unsa unya buhaton ini nako kay kuyawan mo ko ini niya kay magsigi magdala-dalag kutsilyo og matulog niya simba ko orig damanon unya ni siya simba ko madisgrasya hinuon ko nga maingon po ang ginikanan bitaw judge kay judge man mo hukom ana kanang annulment of marriage bitaw ja kanang marriage tribunal ba bitaw sir delikado ni akong anak ani kay kuan man o baka ha miingon ang inahan nga amo gining bulagon sir kay naa man day ni sakit sa babae ning tawhana ni no makuan man ning ako ang akong anak ini matakdan man anihang kuan o baka ha moingon nga dili man day sa tinuod lalaki sir no kanang gitawag bitaw nato og kana bang homosexuality nya wa ta jud kabalo akong asawa ini nga akong anak ini sir nga kuan man ni siya di ay homosexual man day ni siya so muna nga mo apply gid mi og kining gitawag og annulment of marriage daha nabala ano ko mga artista pagani nga na ano lag yun ang kami niyon kay wa man kabalo ang asawa nga gay di ay ning ihambana no gapa macho ra pero lain man di ay intaw ng iyahang preparation no iyahabang preference sa iyahang gitawag natong attraction kanang gitawag tong physical attraction no klaro ha so again kanang kuan kanang annulment of marriage at the very beginning wala gyud kasal nga nahimo o baka ha dunay ang ano man tungod kay adunay pagpamakak adunay gitawag na tong kakulangon sa edad o dunay mga sikrito nga wala niya ibutyag ngadto sa iyahang asawa nga impotent di ay siya nga medyo homosexual di siya o nya mismo pong ginikanan wala sultihi ang babae nga doon na po din taon di ay may pagka gamay po din taong kakulangan sa pangisip ang maunihang anak. Mula no niya, nahibaw na, nakasal naman, na may anak, pwede pa na siya. Pwede pa na siyang maano lang, in favor of the partner. Kaya tinood man yun po, ako naman po yung ginikanan ron nga, makuyawan man ta sa atong anak-anak, kaya ang bana kanang magdayong katulog, magtapad, magsanggot. Okay, basig na ako no siya kontra nga gasigi niya doon na siya kaaway nga patyon siya mo nang nagtapad sa siyang asawa nagdala-dala po ng taon sa sanggot na si bako yung taon og damanon o magpasagad na laman ng tao panigbas ana no muna nga pwede mong maka-apply ana og annulment of marriage klaro or legal separation or annulment lang gyud aron makaminyo paglain especially kung dunay kanang gitawag natong deception wala ka kabalo ba ana no klaro bino din lang usa kita ko to ba pero kini ako kuan pa ni kanang preliminary pa ni pero doon na pa di mo dugang kalibog antugin mo ni Monsignor Gami kay si Monsignor Gami mao gyud og sa ato pa authority kami mga pare kan naman niya mga binasahan naman sa ni pero kana si Monsignor Gami iya ginang gieskwelahan kay mao man na siya judicial vicar sa ato ang diocese so kini ako kuan pa ni og sa kuan pa na sa kuan pa na hapaw pa ni kung medyo doon na pagid mo ubang ipangutana kabahin ana kay nagplano pud mo unsa po inyong mga plano diha adto lang ninyo si Monsignor Gami Tulabing okay klaro ana dinhi sa lang takutob ha ako ra gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Cab manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!